Nagbet ito'y kuha mo na ya pare. Ito'y sindam. Yan niya pa nga. Talaga. Banang ka nga talaga pare ah. Lalatagay tayo ay ito. Kita mo aja pinagpagnan tayo. Kasi daglang di ba? Kinam, kalala may sangal daw nga magmag na pare. Bago ka nakadano dito'y. Nagadayo magayam dato'y pag birth jamon. Okay, ate. Kaya mo malang iti sulim. Hindi ka malang ko ah. Tapos, handa mo ko talaga nga kakaiba. Nagimas magpaiso ba pare. Nga magsimpleng mo nagimas. Ugot ka mo tikin baggoong. Ay, kaya nagdabisan nga. Aji tikin na mayatan iti ko ah. Hanggang nga expect iti bundukan. Okay nina. Nagriga mga talaga magparty matitoy matibaka mga ako. Mati, nagado. Kita mo nagajibakak ka. Nagado mo nagajibakak. Sobra 1,000 aja. Grabe, nagbanang ka. Murag si datay pa iti bigat aldaw malum nga partite baka. Okay. Hindi na imas nga talaga kuan gamin iti kwa, iti syudad. Iti kwa nga to ti bundok. Ada gaji mga isasawsaw ti bagong. Kamuti taps. Nilingtang tarong, nilingtang okra. Kita. Nilingtang apa nilingtain? Nilingtang basa aja. Iklog. Gira si Nemas. Tangatis na, sa dati sili na dapat sibuyas na. Ay, giyon kasi man Pumutok man aja ko na. Aja mesin na po yung kaldiron. Nung pare tayo dati kwak kanyang ba? Nakalipas ka ba ti skwilam? Ha? Nakalipas ka ti adal mo? Ay ko na. Nya. Ha? Yung dati makwak ba? Malagip ko idi elementary elementary kami. Di yung skwilan mi, karon no private school. Siyempre kanyami ka private kami. Private nga talaga. Mamumidi pa rin nagmayat da nagsursuro, naglalaing dagsuro. Hindi panahon mi nga talaga naglalaing dagsuro kita maestra. Hindi ka bubingan nyo. Kinugaso mo chika. Ano nga taon na dyan? Kano lang maajay. 30 years ago. Sobra ka mo. Nagpaiso, nagmayat pare tampaya. Makagraduate ka lang elementary ka, babalik kag birok trabaho. Kasta ka quality ti pinagsursuro ti maestra mi de. Barag atang ako, diya mamate. Okay na, di maestra mi de. Kasi pinagsura na ops. Mga bata. 7:30 na, start na yung class natin, kanana. Mag-drawing kayo ng 500 na bayabas. Nakanon? 500 yung bayabas. 500 ka bayabas? Drawingan nyo ata? Drawingan. Kaya dinalpas mo aja 500 nga bayabas. Amo pa muna na drawing. Nabayag. Pangal daw taon. Nalpas yung pangal daw. Alas 12 taon. Ops. Kaya na magkain muna kayo. Pag subli, alauna. Tapos na yung 500 na bayabas. Koloran ninyo yung 500 na bayabas. Malpas mo makoloran na ka. Awidan. Aray bagang nga rejad. Ay, hindi mamata. Nagado ti matutunam nga talaga ata pare. Okay na nagmo. Puro amo nagka ka di. Aje kasano kanya pinagsuro da di mga multiplication ken ko times math ma. Mayat kano talaga nga siyempre kanyami madi kami blackboard. Whiteboard. Whiteboard. With projector. Kasta ka kuadji kanyami. Tapos ke isuruan da kami ke may isa na 1 times 1 equals 1 kun ano ka ata may isa na may struck kasta suro ti multiplication apay kanya yo ay kaysa balik kanya okay ni na red rigid mga di training ni mamen aji pinang-suro na kanya okay class kunana bukas math ang subject natin di na narigat ata nga subject tough subject ata kunana no inti ko pa tough anya ibig sabihin ti tough Basta narigat. Mali ka. Kaya English ti narigat ka kwa. Poor. Poor. Math is a poor subject. At kaya marag ka. Kanana ke siyempre math kinakamit lumigat. Umadi na pa imbaga nga math. Magdala kayo ng 20 na tarong. Magdala kayo 20 na tarong. Math ata. 20 rin na kamatis o 50 na kamatis magbili kayo ng pichay karabasa na marami nakadodong nga daldalaan yun ado pa papadala na nagaji mga bibilangan ngayon ado nga magdala kayo ng manok maraming manok at saka papaya pinagkunak mo ito
Kalpasan mo ng tinutrition man kuna. Nagadadong na Kuna no aji di ba dati luto-luto ide? Wen, nata nutrition month, luto-luto. Kaya ruray mo lang nang rumor day kaldero da, makar-kaldero da. Hindi tayo magluto-luto, ma'am. Hindi, mana. Yan ang sample ninyo. May sampu kang kwan, kuna na. May sampu kang karabasa. Divided by 2, kuna na. So aji matayin, may tarong ka na ganito, 10 tarong times 10 na tarong. Saan ka sa tarong natin? Mat di kayo mga dyan. May kamatis kayo. Divided by pagkalpas maajin ka, diretso silupin maaji ti maestran. Libre. Libre ka. Take out gayam ni Mama Ajay. Dapat agad yung manok. Ada papaya na. Okay na ito yung multiplication ko na. Naawang nga talaga. Met nga talaga ti Matyo. Kasta kaya magsuro ti Mat kanya yo. Talaga nga ko live demo Live demo. Magbili kayo ng bisokol. Bisokol. Ajay, Ajay. Tababasit. Mabilang-bilang mo. Ayun na naman yan kung may bagang rigid. Awan na iti natututunan kidi si eskwela ti ko. Ang baya? Kaya niya pa nga subject ti mga nakuha pare ide. Mga nakuha yo. Science. Ada science yaw? Science. Wen. Ada ti mga branches ti favorite subject mo. Anya ti favorite subject mo? Science? Science? Talaga. Sige man. Testingan ka. Kata matigim ko ide talaga. Anya kita mga subject? Science kin math kin Filipino ka science math kin English ka naglaing iti kanan. Talaga. Anya ti favorite subject mo science? Science Talaga? Sige man, testingan ka man. Anya nga garot ti mga branches ti science? Anya gid. Awan ti branches na ata. Nakadado branches na ata. Nakadado branches na ata pare ki. Awan. Sakpay la ko am so ti paborito. Ali manggarot, anya manggarot ti branches na? Ada ka nga butan ada ka nga anatomy, physics. Awan da kita, anda kita nga kwa. Idi kanyami ka umat, may samalang. May salang branch may salang branch. Madi nga nag-branch out. Kalala Jollibee nga da branch na. May salang ata. Okay, nala. Anya ata eskwelahan pare. Ate mga branch na basta di kanyami. May salang. Awan nag-franchise. Okay ni. Isa nga may salang nga branch. May salang ti branch na. Kaya nya ti mga anya ti araramidon yung ti science ide. Science aga aje ko. Aji tukak. Brand ni Majay. Tukak. Ko naman ni Mami ka. Wag yung bullfrog ang diliwan ninyo ha. Yung native na tukak mas maganda. Native na tukak, tiliwan nyo. Native na tukak. Kuata, anatomy. Wala, science na ta. Kwayo daji, kuana, bagina. Aji niya ti kwentin. Aji daisik mo aji Abram iti kuana. Madi ka nga bullfrog. Madi ka nga bullfrog ti alan. Native. Ang bakbak aji native. Di ba dapat aji kwa aji wayam prag. Aji no pakulam mga ka aji tutot na kirumwar. Aji dati poison na. Wag yun ha, kunana. Mas maganda yung native kay safe kunana. Tama mo. Ilocano aji maestra midi di mam nga kwa. Mam nga Ambrosya. Mam nga Ambrosya. Taga siyempre ganun nalpasyo aja yan. Nalpasyo aja nga binutsakanan. Daisik na madagaji kwan, nagaji bagis na. Katan, kacay. Kaya dinalpas tuma aja klase mo na ornong tuman imam aja yan. Gano, kuha kami. Sobra 100 kami nga kuha. Kung taglilima di, mano aja yan. 500 nga pisa. Libre sida karot ni madam. Okay. Ay, sida na gaya. Libre sida na, dubo. Nabigatan. Dapat tinulan na yan. Pero nalalaing ti maestra ide. Talaga. Ado gayam tinatutunam. Di ba kanyayo aja kuha, aja na pinag-aawid din ka, awid na tayo maestran. Siyempre da syudad. Awid nga talaga. Kanya, may aga sa wali. Sa wali. Nalatamba nga kwa, ibati, aji uwing. Italaga nga isabay na ata pa awid. Nga na di balay da, mismo. Agpaiso ata. Ang paya. Paya. So na mapagawitin na di mga babag na. Dalay ninyo to. Ano, nakita ang dili ka lang. Agi baon na, agi baon. Thank you, ma'am. Ibaon na kagayam. Kay wala ka pa mang ginagawa, magguna ka muna dito. Guna. Kada atat ta ko, dapat di ko.
kinina to. Paborito na nga talaga to. Sika nga talaga Madi aji ko, paborito na. Aji dati classmate ko nga babae. so ti paborito na. Tangay ka. No pinagkuan, susuratan. Awan, ti maluman. Pangal daw kan pangmalam. Tata, bigla lang mapukaw ni Jay nga classmate ko. Okay na nga maestran. Pag siksikan na magayam ijayan. Ay kito na gawit na Jay maestra ka. Adan to nalinis na nga tilapyan. Okay, talaga na lang ti diskarte di mo maestra ide.